Salamat kayo sa atong mamumong very energetic, very intelligent young man and small little boy, Jeffrey Gilyosa. Small mga dog. Bitaw. Ang iyang highness, gitason, labaw pa sa panganod kay kaalam masigito. Ang ako rong ipaambit ninyo kining duha ka teksto sa Biblia nga mo'y gisandigan sa itong mga igsuon ng mga evangelist Protestant churches. Pareha sila ini. Ang una kanang uno, Juan 5:13. Nganingon ang Diyos pinagi ni San Juan nga kadtong nagatuo kanako nakadawat na sa ito pa pastig na sa kinabuhing mulay katapusan. So kung doon na kayo pagtuo, nakadawat na ka sa kinabuhing mulay katapusan sa 1 Juan 5:13. Kaya sa San Juan 10:28, bukat ka po kayo, gisulti si Jesus na ginagsulti. Ato ang gining basahon. Juan 10:28. San Juan Kapitulo 10, versikulo 28, nagingon, "Ug ako maghahatag kanila sa kinabuhing walay katapusan, ug sila dili na gayod mawala, ug walay bisan kinsa nga makaagaw kanila sa kung kamot." Kining yung ug dili na sila mawala. Kadawat sila sa kinabuhing walay katapusan, dili sila mawala, ug walay bisan kinsa makaagaw kanila sa kung kamot. Mao na nga ang prinsipyo sa itong mga igala, mga igsuon nga, once saved, always saved. Nga kung luwas ka na, ganun na yung kang maluwas kay nagmamakak ng Ginoo. Tagan ko sila sa kinabuhing walay katapusan. Kaya sunod bukat kayo, ug dili na sila mawala. Huwag bisakin sa makaagaw nila gikas kung kamot. Kining maong duha ka teksto pamahayag sa atong mga igsuon, attractive kay ba? Madanihon kay subang mga Katolikong wa kayo kabangkaagan sa Biblia, madani kay imagine taga na kag kinabuhing walay katapusan. Kunya dili na gyud ka mawala, di na ka madaas passing ni Satanas. May bisakin sa makaagaw kanila sa kung kamot. Muna nga, usaon niya na ito ni pag-argue nga buong manis Diyos, buong manis balang kasulatan. Nga, ang tao niya ay nga doon ay hugot kapag tuos Ginoo. Matod pa, natagan niya kinabuhing walay katapusan. Nadawat na, nilang kinabuhing walay katapusan. Past tense. Kanya, dili na gyud sila mawala. O may bisakin sa makaagaw sa tanas walay gahom pag-agaw kanila. Sa may ditsong tubag nga makita ng sa Biblia. Sira 15:14. Ha? At bangon ba? Sira 15:14. At bangon. Sira 15:14. Oh, Sa may buong dia. ang balagi nga ang kita itagaan tao kanang kaybaw na sa anang utanga maayo ba dili pero itagaan tag kagawasan sa kwan wa man tay himuha Kita kata o free will. Oh, free will. Gawas nung hukum. Sa ito pa makahukum kasi mong kukulingon. Oh. Magamit siya na. Pero ang tubag na sa Santiago 2:24-26. Gaduha ka klase ang pagtuo. Pagtuong patay Yung o buhi. pagtuong buhi. Ang pagtuong patay may tuo pero dili magbuhat. Ang pagtuo nga buhi, may tuo inubanan sa buhat ug munay makaluwas gisulti ni Santiago. Kuno na kay pagtuo niya patay kay way buhat, dili ka maluwas. Sa to pa kanang tekstuha tagbo na to sa two kinds of faith, dead faith o ang living faith. Period, sama nila. Dili na nila ma-argue kay ang ilang matang sa pagtuo, may buhat. Kaya ako katagpo si
Pastor Yap, yun lang kung ihatag niyang tinuod nga. Nago, Brad, kanang imo pagka naluwas na, Anton ginasangkot, yes, so, kay naagot, dili ka na mawala. Karon panahon na makasa, Brad, o di na. Si makasa, paghihapon. Sa agyapon ko. Kunya, kung nakakahintang sa sala karon, mabot kalit ang hukom. Malangit ka o may pirno. Sa malangit, yung Brad, so kay, may saad sa Ginoo. Ako ka na dahil 21 o 27. Ngawa may makasuod sa langit kami sa kunay buling sa sala. So di, kasuod sa langit. Siya basta, muna yung baruganan. Siguro rin lang. Kaya nga itong ikasumpay tubag na ang patakaran sa Ginoo sa paghukom. The foundation of God's judgment. Kung basahon na itong pinadayag 20, versikulo 12, nga daghan nga kalag nga naglaray. Nga gipanghukman sila sumala sa balaod sa Dios. Ug sumala silang binuhatan. Pagahukman sila. Sumala sa binuhatan. Mao nga kay sumala mas mga binuhatan, dili mahimo nga ang usa ka tawo pasudlon sa langit nga way mayong binuhatan. Kay mao may patakaran sa Ginoo. Ang hukom sa Dios. O unsa may gisulti sa Ginoo sa San Mateo City 20, dili tanan nagsangpit kanako Ginoo makasuod sa langit. O dili kadto rang nagtuman sa kabubuton sa kumuhan nga sa langit. So mao ra nga ang paghukom sa Ginoo sumala mas binuhatan. Kinahanglan yun nga doon natin pagkagwato. Mao na mabasa nato sa 1 Korinto 6 Maybe. 14. 1 Korinto 6:14 ningon ng Ginoo nga inyo kayong bantayan, way puling, way kasaway ang kasuguan sa Ginoo hangtod siya pagbalik. So bantayan kita yung sugo sa Ginoo, ila kadi man mo pagtig sugo. Bantayan sugo sa Ginoo sa way huling, way kasaway. Hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Ya, doon na say mabasa na to sa Salmo 119, versikulo 155, nga halayo sa kaluwasan ang mga tao nga dili mo atiman, dili mo tuman sa sugo sa Diyos, sa layo sa kaluwasan. Wala, kinahanglan yun ang pagtuman sa mga sugo. Salmo 1. Salmo 119, versikulo 155. Ang katapusan kanina sa Kaalam 6:19. Kaalam 6:19. Ngayon ang Diyos nga kung magbansay ka sa pagpanton, discipline, nagbansay sa kasagugma. Kung nagbansay ka sa gugma, sabton nga nagtuman ka sa mga sugo sa Diyos. Kung nagtuman ka sa sugo sa Diyos, maangkon mo walay pagkadunot, incorruption, sa ito pa, kinabuhing walay katapusan. Kaya kung naanan mong incorruption, kinabuhing nga walay katapusan, dool ka nagyod sa Diyos. Tungod sa imong pagtuman sa sugo. So, nasa Kaalam 6:19, discipline. Kaya ba pagpanton ba? Pagpanton sa atong unahuna, kaya nagsala, nagsugod mo sa unahuna, pagpanton sa atong mata, pagpanton sa atong mga pulong, pag-discipline sa atong mga lihok, buhat, meaning, matod pa, nahigugmata sa Diyos. Kung nahigugmata sa Diyos, nagtumanta siya mga sugo. Kung nagtumanta siyang sugo, makaangkon ta sa kinabuhing dayon. Kung dias kinabuhing dayon, mahiusa ka na sa Diyos. So, klaro yun nga, doon na kita'y patakaran na mo ang pagtuman sa mga sugo sa Diyos. Ngayon sila sa iyon, sila nga sumtihon sok, pero lisod pa po. Dito sa Galacia 2:20, kung ano yung sikreto, nga si Kristo ni puyo na nato. Kung kaya ni puyo naman siya nato, siya mo yung giya sa atong unahuna, sa atong mga pulong, sa atong mga buhay.
ato natuhan nga pupuyon nato si Kristo sa atong kinabuhi. Nato pa absolutely di kinabusog Ginoo sa atong singkasing kalag kon kasasal. Kaya di nga pa na sa 2 Corinto 6, 14 nga una, di makaipon ang kahayag o kangipin. Di makaipon si Kristo kang yawa. Di makaipon ang pagkabatarong o pagkanauna. Di makaipon ang kamatuuran o kabakakan. So mo na nga, when our soul is empty, clean, then Christ dwells in us. Kristong puyo na nato. Siya na imugian nato. Mo na ang atong patakaran sa kaluwasan, ya, patakaran sa pagkukum sa Ginoo. So, pag-ingon nila nga, once saved, always saved. Ano ang Judas Tadeo, 5:6. Judas Tadeo 1:5. Judas Tadeo 1:5. Ningon ang Ginoo, kaniya to doon ay katawhan nga akong giluwas. Pero akong gilaglag. Nga naman, wa sila magpadayon. So doon ay tunga-tunga sa itong kinabuhi o sa kamatayon, lagbit ang uban, mo talikod, backslide, mo balik sa pagpagkasa. Siya muna nga, inay naanas kahimtang sa kalawasan, pipili yun sa kahimtang sa kapildihan. Ya, mora ba nilisod sa Hebreo 6, 4-6. Hebreo Kapitulo 6, versikulo 4-6. Ganingon ang Ginoo, diha na may ipili kis Ginoo mga pinyalan na gud sa mga kasa sa Espiritu Santo. Mga tao nga nakadawat na sa kasa sa katuigan nga umabot. Kadawat na sila sa kasa sa presensya sa Espiritu Santo. Mituyo gyud pagpagkasa. Gilansang nila pag-usap si Kristo. Yaw na. Ug tungod kay ilang gilansang pag-usap si Kristo, human sa ilang modelo nga kinabuhi. Ningon, kini mga tao na ang labing makaluluoy nga kahimtang hitabo nila, dili na sila kahinultol sa paghinulsol. Kay wa may sa bisagon sa kadako ug kaginado kadaghan nga dili pa sila sa Ginoo kung maghinulsol ta. Dili naman ni makahinulsol. So pait kayo. Because of the abuse of that grace, the presence, and the miracles done by them. Kaya mo po nagmilagro ning matawan. Kaya sa ka pare ng Amerikano, daghan ko kayo mutuo itong pareha. Kaya ka ng mga tiil bitaw nga, dili magtupong, gitaron lang niya mo sa matupong. Naibuktot, gakson lang niya hikapon, mahiyos yung buktot. Diha, makita ni mo ang conversion sa mga tao. Grabe. Muna nga, bisag asa nga mga dagkong tigom sa Catholic Assembly of the World, tuwag ito siya kay believable man. Ang sayo pro kanya, kumpiyansa ka siya. Kay gwapo nga pare, taason ng pare, ya, may kay tigom, ya daghang kay gifts, daghang kay mga babae nga nabihag niya. Ano? Ang mga babae ba? Ya, tingnan na to na something para ipatubalanin niya ba? Pero doon ang iyo siya nga nakapuka niya. Disidir ka siya. Ibiyaan niya yung pagkabae. Tugos babae. Yan nahurot sa yun. Wana yung mga prayer niya nga dunggon pa. Kaya mo man yung nababasa na ito sa Biblia. Katuingon nga, kinis Kristo, wane. Mga ipanguluhan ninyo mga yawa man siya. Ingon nito ko sa doon na mo sa kataong giyawaan nga makahimo pagkakita sa kataong nga butas sukat sa pagkabata. Nothing. Unang sayop mo. Doon ni argue na. Nga si Kristo, iyag yung sustinihan as a model nga huwag siya makahimo sala o bastos ng kinabuhi. Kay kung magabasa mo sa write-up sa Mormons, grabe kayo kayo, lagi salita. Kuha nilang movie. Ang movie, si Jesus Christ, nakiksuod ni Marta. Iyag yung ipaangkan si Marta. Namatay si Marta. Iyag yung ipangasawa si Maria Magdalena. Iyag itong anak ni Jesus o ni Marta, skip to France. Kay patyon na siya sa mga believers. Kay matod pa nag-flag out ng mga believers nga mawad ang nagpagtuo ng tao ni Kristo kay
balik ba man, may ismiringhay man, dili na tilo. Grabe kayong pasipala. Grabe kayong pasipala. May gusto Atong Ginoo gitawag mo dog, the Lamb of God. Kordero sa Diyos pasabot, hinlog, putli, buutan, dili bastos. Kanya nasa 17:14. Way makahimo pagtuboy niya, wa dili siya buutan. King of Kings, Lord of Lords, and Conqueror of Satan. He is the Lamb of God. Kordero sa Diyos at sinless. Wesa. Sa sinultihan pa ni San Pedro, no Pedro 2:22, away bakak lingla o bakak na ligo aswa pa ni Kristo. Pero tanawa, basa ka ng isuwa sa mga Mormons, o kalang salida nila. Kung katong ingan like the last temptation, ang author atong salida ha, Mormons man. Kailang i-justify nga si Joseph Smith, sakto sad. Sa sinta ka mo kasawa. Ya usas mga banda siya ang ipimutsan ng babae, may nagpusil niya. Kay, kung kansa man ang gwardiya, kay daghan man siya mga sakop. Usas mga sakop ni Sue dito, na usas siya mga pastor sa Mormons. Pagkanto na, nagdala sa ka-revolver, kamay rin yung kayo, usaray dito. Paghangop ni Joseph Smith niya, iyang ipusil patay. Kay na uul na yung kayo ang iyang atong lalakihan. Kay gwapo mo to si Joseph Smith nga di na siya tagdon siya asawa, isang nagbilanggo na si Joseph Smith, di na gyud mo ilan niya nga bana. Amo to. 60 wives. Yang iyang bata-bata si kasi ako lang yung kuha ko sa ako, pero di ko parehas sa mga gawin. 59 yung asawa. Si, kalimut ko sa pangalan. Siya ay successor ni Joseph Smith. Muna ka ng kalaki ni Joseph Smith, kadagang ang asawa. Ang ilang grupo gusto mo justify by labeling Christ to a man of many wives. Yung sa kay mini kay Duhar may diskutan. Marta, di pa ang kanya, then si Maria Magdalena. Fugaw kayo ang ilang atake. Muna nga, why Catholic faith defender ng patinaw niya na, mangilaan kayong kalibutan. Wala natin gihangad nga manunubo. So, 13:15 sa San Juan, si Cristo mingon ako o ang inyong panigingnan. Kung doon nangulo ninyo nga magkasa, ayaw sunda ang iyang ibuhan. Pero sunda ko, kay ako, sulti kis Cristo, maumudilo ninyo. Juan 13, verse 15. Say mo siya? may yung isgutan bitaw na nimo mo usa sa na ato ta kung puta na po katong kuan isguti ra itong na ay pinadayag 1.5 man tong kuan nga may isa to anak so pinadayag 1.5 nga pareha sa to kuan nga wala gi nga padung sa kalaglagan So pinadayag 1.5 nga pareha to sa katong Judas tadi 1.5 sa Uda, pinadayag 1.5 na. Oo. Kasi katapusan na rin ha, kay mga G na tayo. Okay. Revelation 1:5. Ugikan kang Hesukristo nga maong saksi nga matinumanon nga mao ang panganay sa mga minatay ug ang pangulo sa mga hari di sa yuta. Kaniya nga nahigugmag kanato, naghugas kanato gikan sa atong mga sala, pinaagi siyang dugo. Muna yung mabasa na ito. Siya hugas atong sala, pinaagi siyang dugo. O siya ila ya atong hari. Sa usan to teksto niya, kanang kuturo pa ta sa mas libi, kasi di na ito papalikod kaya manindagtan ka. Kaya lang sa maraming Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa mugmo kayo. Marigili kami pala. Rasa kami sa natatang tabo, sa Espiritu. Hinaw sa mga kalahutay kami. Sa kalagas kami mo, sa Yampo, Kauban, William Villarasa, Catholic Church of India, ang mga kapatana, ang iyo. Ikuha sino niya itong gagawin. Hinawag na saplaya sa Ginoo. Kami sa kanila sa Islam.
kami nagtuo na siya masapok yan kung kanino wala ka. Muli gipangayo, sinala ni Jesus, kanapan ng Santa Maria Virgen, at Amen. Amen. Salamat.